So after the park, Mas hapsay ug mas modernong palibot mao kini ang tumong sa pagpatukod sa bag-ong carbon market nga gilaumang mahuman Disyembre niining tuiga. Mao kini ang pasalig sa Cebu 2 World, usa ka subsidiary sa Megawatt Construction Corporation nga mao'y nagpaluyo sa pagdisenyo o pagmanage sa mga infrastruktura nga naglibot sa makasaysayan ng merkado sama sa sikat nga Puso Village. Pinagi kini sa ilang nagpadayong joint venture tali sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Ang bag-ong merkado gilaumang mag-abli og daghang oportunidad alang sa panginabuhian sa mga Sugboanon ug mahimutang kini duol sa kasamtangang lokasyon sa Freedom Park nga palapdan usab aron mas mahatagan og nindot nga kasinatian ang mga bisita ug mga mamalitay. So if we are to imagine how it would look like, the experience would be if I am a regular shopper in Carbon, upon entry, there's a wide park. Upon entry to the main public market building, occasional purchases on flowers and natives. Tawag ani tabok na pod ko to B4, which houses the groceries, ang katong mga pang magic sarap, mga toyo, and others, and everything that I need. After that, all of these buildings eventually will be connected at a certain floor, so you don't need to go out of the street and cross the street. Ang arkitektura sa maong proyekto gihulagway ni Chanweco nga mabinantayong gidisenyo aron ipakita ang mithi ug kabilin sa mga Sugboanon. Lakip sa mga mahinungdanong aspeto sa disenyo, maong paggamit og mga itom nga accent isip simbolo sa uling o carbon agig pag-ila sa kasaysayan sa maong dapit. Gidisenyo kini nga susama sa karaang bahay na bato aron dili mawala ang tradisyonal nga pagbati sa lugar bisan kini moderno na. Ang maong building adunay tulo ka andana. Sa lower ground floor, 647 ka mga vendors ang mookupar niini, alang sa pagpamaligya og lain-laing klase sa karne ug seafood. Ug aron masiguro ang kahapsay ug kalimpyo, butangan kini og kaugalingong butcher's area, gripo sa matag stall ug dapit tipiganan sa mga baligya, subay sa gipangayo sa mga vendors. Samtang sa upper ground floor, gitakdang makita ang mga native stores ug mga mamaligyaay og prutas ug bulak. Ipatuman usab ang usa ka organisadong color coding base sa mga produktong ilang mabaligya. Green alang sa food stalls, pink sa mga flower stores, violet sa natives, blue sa dry goods, baby blue sa fish stalls, yellow sa chicken stalls ug red alang sa meat stalls. Sa ibabaw niini, ibida usab ang mga Cebuano indigenous prints nga magpahinumdum sa mabulukong kultura o kasaysayan sa Sugbo. Sa ikaduhang andana, mahimutang ang usa ka commercial space diin sa pagkakaron gihanay pa ang floor plan niini. Sa kinatas ang bahin, ang ikatulong andana magsilbi kining usa ka dako ug hayahay nga food court diin matilawan ang lain-laing Sugboanong putahe. Sa maong kabag-uhan gisaysay sa mga nagdumala nga niagi og lapad nga konsultasyon sa mga vendors ang maong redevelopment aron masiguro nga nahaom kini sa ilang pagpanginahanglan. Apan niadto lamang Pebrero 5 atol sa usa sa ilang mga gitakdang konsultasyon, nagtapok og may padayag sa ilang pagsupak sa pipila ka mga individual ug vendor sa maong plano. Una nang may padayag sa pagsupak si Vice Mayor Tomas Osmeña ug pipila ka vendor group sa redevelopment sa dapit. Gani nidangop na sila sa Supreme Court aron pahunungon ang proyekto. Matud nila ang GVA usa lamang kamatang sa pagpribado sa maong publikong merkado. Nagpadayag usab ang pipila ka vendors ug kabalaka nga basin mawad-an sila og panginabuhian tungod sa mga bag-ong lagda. Apan matud ni Manuel Louis Ferrer, President and CEO sa Cebu 2 World, ilang hatagan o kasiguruhan ang mga vendors nga ang abang magpabilin sa 8 pesos ug 50 centavos kada square meter hantod sa tuig 2028. Kini sumala sa 2017 Market Code. Ug gisigurong dili mausab ang vendors list nga mahatagan gihapon og lugar ang mga ambulant ug regular vendors. If they say rates, we're following the 2017 rates up to now. If they check in the if their question is the future, nag-present me sa current rates nila karon, current fees versus the fees na ilang ibayaran pag musod na sila sa ato. Grabe kalayo, di ba? Some of them were given the wrong information, or most of them. Pero every time na ami dialogue with the vendors, makarealize ba sila ba na o nga no, mas dako ang atong bayranan karon. Ang ilang lang gusto ipakomit sa mo kanang fees na mong ipakita sa ila. Gusto lang nila committed mi na maugid na ang fees na ilang bayaran. Kami
di may makasaka sa fees, di ba? Because we follow the market code. Sa katukuran sa bagong carbon market, gitinguha sa management nga kini mamahimong simbolo sa kasaysayan ug pag-uswag sa dakbayan sa Sugbo. Pagpasalig usab nila nga bisan pa man sa pag-question sa pipila niini sa maong proyekto, ang bagong dagway mamahimong mopalig-on sa lokal nga ekonomiya sa Sugbo. Pinaagi sa mas moderno, mas limpyo ug mas luwas nga palibot alang sa mga vendors ug mamalitay. Kini si Adrian Joseph Gabase, US Chaircom Intern alang sa MyTV Cebu.